Ruby Provinciana. My name is Ruby Provinciana. Ruby Provinciana. Yeah. Yeah. Love you. Love you too. Thank you for this afternoon. Yeah, okay. It was You're very so very special. sexy, guys. Yeah, like walang bell-bell. Like me, may laking bell-bell. Lami dari mga on sa dagat kay kuan, hangin. Nami kuan oh, butong. Naibiko. Salamat sa mga grasya. Hello guys, maadjong adlaw natong tanayin na happy Eastern Sunday. So ako na pud ni guys si Ruby Provinciana, welcome sa akong daily vlog. So daghang salamat og please lang pud ko og click the bell para maka-update mo sa among daily vlog. So nagbiko day ko guys og kuan kanang biko nga gisagulan na siya og tapul katong murag violet nga malagkit. So mao ni siya guys nga nangani ni sa Burma. So usara ni sa kakilo og katong 1/4 lagi nga tapul. Kaya na lagi mga kuan guys kanang mga igagaw ni Papa Eddie og iyang ating gikan sa dalagit. Diyan mo niya mong pagsalusaluhan ya. Share me guys sa amuhang mga lutuonon kay si ate nag-share po siya og katong baboy nga among lutuon nga nilagpad. Pork stick ang tawag dito guys. So agahang guys biko og pansit. Diyan guys naluto na agahang biko nga gitapingan na og mani. So ang isunod guys is pansit siguro or spaghetti. Guys, kay wa pa mo ko kaluto so namahaw sila, nagprito na naman kog buwad ug naay kininhasan man nila hangi pamahaw. Kasi sila gusto makini o tapon ate. Ang gusto kay ga kit-kit mas buwad na. Kit-kit sa buwad do. Pangaon. Diyan guys, habang nagpakulo ko sa ang spaghetti, asa ning ipang buak ning mga buteng nga among lamawon. Salamat di kadto ni Ma'am Amy ug ni Aldrila nga sila nagkuskus ja ako ray nagbuak. Ja daghang salamat din silang paggaridari kay nakabanding pud mi man nang nakasalo-salo pud mi kanang paniud to karong Eastern Sunday lagi. So maandan naman din na namo dari guys nga nagpagkabanhaw sa Ginoo magsama-sama mi dari mga ligos dagat ja. Magluto lagi pag salo-salon ja share na pud mi sa mga gastuson dari. So ako rin nagbuak daning buteng kay kani amo lagi sunda nga luodon kaadto nga delikado lagi ako rin makaibaw daning sunda nga. Ja salamat di kaadto ni Junjun dani kay si naghimo daning tanan sa sundang kay amo mga sundang na nga putod lagi po. Ja lagi guys tigong mo na ning sabaw kay mga madyan lami sa buteng kaning sabaw. Diyan guys, ang manamang ko pang buwak na to sa mga buteng nga gibuwak sila raman to yung magkuskus. So nagisa na pagkuda ni sa para sa ginaling para sa spaghetti kay lutuon na po na guys sa spaghetti. So diyan na naluto na atong spaghetti. Yummy spaghetti guys. Mao ni mga paborito sa mga bata, spaghetti. So lami kay Jones guys basta ako magluto. So diyan na guys, ready na ang atong spaghetti. Ato na laman ni siyang butangan og cheese. Unsa magluto pa ko og spaghetti ug usa ka putahe nga pork stick. So human guys, maniud to nami. Salamat sa mga grasya. Unsa guys, ni dyan natong i-voice over kay agdagat grabe pong sabaan sa kasagkadug-hangin sa si Crystal bay nagtimpla sa atihang buko juice pero kanang usa guys wala na pabutang inahag condense kay ganahan ko buro-buko ra jud ja. Nade mi niabot nga bisita nga ninang day ni Nicole. So lami jud kuno kaadto gahang biko. So salamat kaadto na ni Maring Angelica. Ako na ta guys. Ara sa bahag dagat. Nanti sit down nanti. Naog nanti. Lami dari mga on sa dagat kay kuan hangin. Nami kuan butong.
Naibiko. Salamat sa mga grasya. Ang kanon, kanang pati punuwag kanon na, yaga di ra ba mahurot? Ang kanon ko doon. May bawa pa doon sa Di, ganiyang gabi kay, dahan kay kanon ba niya? Lami kay puso. pusok lagi. Diya guys, na inaligaw nga siksi nga Amerikana guys, ang isang deuhan ron. Ruby Provinciana. My name is Ruby Provinciana. Ruby Provinciana. Yeah. Yeah. Love you. Love you too. Thank you for this afternoon. Yeah, okay. It was You're very so very special. sexy, guys. Yeah, like walang bell. Like me, my laking bell. No. My big tummy. Thank you. You too. As Adelaida, my new friend. Thank you all the family Yeah, for having me in this wonderful afternoon. Thank you so much. Love you. Love you. Love you too. Love you too. You're so beautiful. Beautiful lady. Love you. Love you too. Yeah. Thank you. Love you too, Ruby. Sister, bye-bye. Bye bye. See you next time. Joke. This is a joke. I love you too much. Thank you for nice to meeting you, babe. Thank you for having me. Yeah. You see how beautiful. Ari mi agi. Asa yata sa kalsada? Sa dapit sa briefing. My garden is there. It's beautiful. Yeah. So many plants. Okay. I love plants and I love flowers. plants. I'm so proud. Yeah, it's passing. Okay, good. Oh. Congratulations. Thank you. Thank you. And this? So this is your brother. It was My there? daughter. Which family you have? Yeah, my daughter. I'm so blessed from God. Here you are. Bye. Bye, Ruby. Love Thank you you. so much for everything. Take care, take care. You too. Bye. Bye. Guys, amo na po ning ihatod ning mga igagaw ni Papa Edi kay mauli lagi ko po sila og iyang pagumangkon. So si Ma'am Amy ug si Adrila muli na. Uli naman dahil si Drilo. Hi guys. Oh, hi guys. Hindi makabidyo dito guys kaya naitugtog. Gwapa kayo nisa guys, so. Cinderella. Okay, so, kay dadara na sa ni Crystal. Hi, Joram. Oh, kay dadara ni Crystal guys, kay bawal na mag-drive. Pwede na ka magpuyo sa kwan. Joram sa Amerika. So, first kasi ini Crystal na. Hala, ano hilok bang ka? Sige na. Sige na dyan. Salty ako gibiyaan. Lakaw na. Sakay na. Uy, sakay na ba? Uy, ako gibiyaan. Hilak lagi siya. Sakay na, diyak. Arisame! Salamat, Ma'am Amy. Bye! Gina! Bye-bye! I'm feeling lonely. Lakaw. Sunod dito ka. Padapli na si... Arisame, grabe. Salamat, Ma'am Amy. Sinahubog sila. Wala. Ay, kitaran ka lang. Sige, sa... Kasi mo dito. Hilak. Hilak lagi. Ikaw, di ka mabibili ka? Arisame! Amping mo ha. Salamat. Bye. Hala mo sakay si Dante. Hala mo sakay dyan siya. Pin ng ulo. Bye! Bye, Amy. Gay, i-assist na dito. Ay, diretso na ka sa Dumaguete. Ihatod na lang ka og mamotor. A few moments later. Do you want? Yap-yap sa yung sweldo guys kay kuhaan ka ng daghan ako nakuguwam ni Ja. Nagija po ni Cole diya tanawa. Hindi mo na ipalak. Uy, kamun ba? Kurtaan, Nangamuhawag 20 na. 200. Loy lawan niya plimani.
Wala pa man ko'y trabaho. Ano, be? Guys, 100, be. Akong ilisdan. Wala sa Merkano gahapon. Uday. Balon niyo. Pila day mo sildo nak? 420. Kaya dagan kayong guest pagkakuan. Palit dito ko sa Day pabaylo ako day. Oh! Si Nicole kay mo pabaylo man, ikaw di ka pabaylo daw. Wala og city. Para asa man na. Shopping. Ay, ko patapid ng city. Huwag Sa yung isapi. Kunya, ikuha gani kay shopping na kulangan na lang. yung Shopee sa paras laptop mo. Asa man to i Bayad pa kog load. Kaya na lagi, sisiyuin eh. Pero ano yung bilin? Labis na 300 na lang. sakta. Ako. Dili ma, ala ka balo ka na ako ano jud ni sakto ra jud ni. Kaya pila gud ang plate tag Jis. Kani ah. Oh. Saros ka. Di maka kuan 50 nya balikan Dili. daan plate para na sa eskwelahan. Ani. 20 mga adlaw. Oh, gani inya di man ba ka adlaw. Sobra pa. Hindi ka nang sobra, imo na siyang i-budget og kuan. Ay gutom pag yun. Naman ko yung mga biskwit na gipalit na yung mga pajibar. Hindi, syempre. Tanawag yung pajibar o nadugmok na lang ni butang-butang sa Syempre, yung mga bag. pagkaon dito nga, lami lagi na katong Japanese cake. Syempre, palit na lang ka. Ay, jud kapalit-palit yung mga pagkaon nga di kaila ha kay. Sige kay bahig-bahig siya siyang kita. Sulod sa kong wallet. Snowbird lagi na. Isa pa. Gikan din na siya ng laba guys kay di ko niya palabhon sa ijahang sinina. Nanay ang tasid na kang inom ta Gamay na tasid. magligas. Oh, mga palito na ni balik sabi. Ay, risita na. Asa magresita na na? Wala na. Ay ipakita na lang man ha. Ihatag man kana og ganang way resita. Na mo tug resita imong gipicturean. Pipicture na ako, pero wala na lagi ang resita. Isintro na ko ipakita na ko picture. Kay need gani mo siya, bisag asa ka nga punta. Kay yung tukar imong acid. Mawala niya ni, mapalit na ko ni Glode. Tiwas